Di mo apil sa giplanong transport strike sa kauluhan ang mga miyembro sa grupong Piston Cebu. Apan muhimo usab sila og kalihukan sa susamang adlaw karong Lunes at ubangan sa buhatan sa LTFRB 7. May ang report ni Nico Sereno. Sa Mandaue City naabta namo kaganihang buntag kining pipila ka mga opisyal sa grupong Piston. Nangandam sila sa usa ka meeting uban sa mga opisyales sa Transport Cooperative. Apan bitbit sab nila ang mga papel kundi nakaimprenta ang pipila sa mga panghinaot sa ilang sektor ngadto sa kagamhanan. Mato ni Greg Perez, coordinator sa Piston Cebu, dili sila moapil sa transport strike nga giplano sa kauluhan sugod karong Lunes. Mubiyahi gihapon ang ilang mga miyembro ni anang adlawa. Apan nagplano ang grupo muhimo og picket rally at ubangan sa opisina sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Sama sa nahauna nilang mga protesta, may mga demands usab sila ngadto sa kagamhanan. Lakip na niini nga unta ang mga ayuda gikan sa gobyerno kung alang sa mga driver idiretso og hatag kanila. Suporta lang dito sa kauluhan. Pero dili sa transport strike kundi matawag na to picket rally. Karong Lunes amo tong paluapon pod, no? Ang katong giduso namo nga 7 ka demanda para sa atong transportation diri sa Dakbayan. Sa issue sa PUV modernization ug pagpa-phase out sa traditional jeepneys, matod ni Perez, maglisod ang ubang drivers niini. Labi na nga itong mga gagmay nga operator nga walay kakayahan sa pagpalit sa mga bag-o nga mga unit gikan sa gawas. Na may mga faktor god nga masulod sila sa utang, ang labas sa utang, imbis nga wala na sila utang, masulod na noon sa utang ang atong mga operator. Ang Piston Cebu dunay gibanabanang 500 ka mga miyembro nga nagmaneho sa lain-lain nga mga sakyanan. Uban ni Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak.